everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. O karong mga higala, aniya ang sumpay ning ng ginapustang sugilanon, made of fortune. Lasi kas tananda, murang kag ako dili ka na. Ako may nakauna na. Hey! Unsa na mo? Attorney, Oh, architect? architect? Yes, Day. Architect ko can afford kay ko anang sinina nga imong giilog. Kadiyot. Unsa day problema? Lamihan ning sininaa. Angel, Wait, attorney. Kailan mo ito babayhana? kaila kaayo. Mao to si Angel Miranda. Ang tag-iya sa The Mansion nga imo gitrabahoan karon. Onsa? Siya ang nagsweldo na ako? Oh, no. Hilasaras ka na? Mo dito yung dagway kung dili mag-makeup. Pwera gaba lang. Angel. Ginawa sa... Kining. Ay, sagsulti. Sorry. Na nagsorry ka. Nakasade ka? Gibiyaan mati ka. Kuno pa nati ka. Biya dili unta ka mainsultog ingon adto. Huwag problema. Unsa man? Mangita ko laing architect para sa The Mansion. Maayo naman ka to siya mo trabaho. Oo, maayo man pero Kung maayo na siya mo trabaho, huwag problema. mao ba? Okay. Pero, time pa. Ibo ba siya gisultihan kinsa ko? Oh. Kung mao, ilisi na lang dahil siya ay. Oh. Tingali unyag iyang isabutahi ang trabaho kay doon na siya kalagot na ko sa hilom. Giputol ang kontrata sa arkitek, oy. Pero, gibayaran naman sa doon siya sa tibok amount nga dito sa kontrata. So, wala siya reklamo. Mao ba? Hmm. Nga naman ka nga gi-terminate man ni attorney ang contract. Tuwad na ako. Ah, Ako gisugo si Mervin. Nga ipa-terminate ang contract. mo ba day, Angel? Maldita kay ko sa. Angang! Iya man kong giunan. Yun. Giunhan? Ay, unsa ko di ay. May radi ay. Mayra mo lang. Lagot kay ko. Gidahon ko maayo. Unsa kay ang gibati no pagkay bawo niya kinsa ka? Aw, nauwaw gito. Hilas kay bayhana. Abi mura naman kong sagoy. Nagtuo siyang wa ko'y kwarta. Ayaw na sad good pag sinagoy Angel good. Huh? Pag-usap na sad good sa imong style. Pagpaka-lady like na sad good bisag panagsa lang. Lawkawas ni mo Irene. Uy. Tinuod bitaw. Sige lang. Ugma, makakita niya ka na ako nga babae kay ko. Ha? Muaten mig kasal ugma ni Mervin. Kinsa may kaslon? Si Rona. Ha? Wa pa lagi sila manaog. Attorney, relax lang. Gipagupahan na tugmayo ni Irene si Angel. Manaog turong tawad. Layo pa mga oras. Aw, layo pa may noon. Hindi mo ba to? Huwag man mag-invite. Bisat sa simbahan lang gud. Di na lang, attorney. Nya, unsa may imong gibati karon nga kaslo na si Rona. Honestly, attorney, nalipay gid ko. At least, mahilo na siya. Hinuan. Eng. Oh, uy. Ikaw na, Angel? Kinsam din sa imong pagtuo. Abi maguna ko si Marian Rivera. Mura magog Carla Abellana. Marian Rivera, uy. Carla Abellana lagi. Hoy! Mura mo mog akong gisulan, ana. Over sa gay mo makadaig, ha? Ay. Sige, si attorney lang atong pahukmon. Kinsa gay parehas og naong ni Angel karon.
Si Marian Rivera ba o si Carla Abellana? O sige, ikaw na lang, attorney. Ah. Attorney. Attorney? Ano sa mga attorney? Uy, hala. Mura laging natulala si attorney. Attorney? Attorney! Huy, Mervin! Okay. Okay. Adto na ta. Tara. Ayaw na, attorney, uy. Layo pa mga ang oras. O, di masad mo apel sa entourage. Bitaw. Di bitaw. Ano de? Bitaw. Taas mo ang tulang oras. Bitaw, Ano de? bitaw. Bitaw daw. Naratol mga attorney. Oy! Oy, attorney ha. Gipaningot lagi ka. Attorney, kisa ko no'y kaparehas ni Angel o Beauty. Si Carla Abellana ba o si Marian Rivera? Waman siya kapareha. Oh, di ba? Wala ko'y kapareha lagi. Kay unique kaning nagwaya. Oh, unique. Oh, way lain. Way kapareha. Way makatupong. Way makalabaw. Na-mesmerize ka si attorney sa mong beauty, Angel. Picture silahan. Sige. Ito pa di, Angel, attorney. Sige na. Closer pa, attorney. Atras ibahan. Atras iba. Ani? Closer pa, gyud, attorney. Ha? Sige na. Ako na lang si Kitoy. Kay madlok siya na ako. Uy. Yan na. Picture na yun. Pila man ka posing inyong gusto. Na raw. Oh, Oh, na pa, oh. Na pa, oh. wow! Wala ko pagilain. Wow! Kana, okay kay na. Oh, lain pa yun. Oh, na pa, oh. Kini. Oh. Kini pa yun, oh. Sige pa. Oh, di ba? Oh, di pa. Baga yung kabuang ining Angel, uy. Tanawa na gudhan, oh. Natanawa. Tanawa ning naon ni attorney dire, oh. Oh? Maubitaw sige kong katawahan. Makalingaw kayo tanawon sa attorney. Nabalhibuan, oy. Huwag ka ugpo ni Angel. Pero kini, oh, kini. Oh. Asa? Kini. Ya, kini pa gyud, oh. Awa, kini. Seryoso kay sila dinihan. Pila ko ni ka shots? Naim pa, ha? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, 5 ka shots. Ganindot kay silang tanawnan. Bitaw, nindot ka silang tanaw, no? Bagay ka sila. Ang ngayon, sad kayo sa Angel sa iyang gisulob, uy. Og, nindot sa kaayo na kung pagka-makeup o pag-style sa iyang hair, no? Bitaw. Wanahan. Samuta kay in love si attorney ni Angel ni. Isira na ako mga pictures, han. Kaya akong i-forward ni attorney. Naunsa man ko. Mura man kong teenager nga. First time nakatupad sa akong crush. Ay, kalit man kong kablangko. Naglagot ka? Ha? Waman. Anong maglagot man ko? Nigara-gara ko ganina. Basig na offend ka. Uy. Waman ko ma-offend. Nalipay magkani ko. Ako na magutong gipasakaya ng duha. Kita ka, lipay kay silang duha. Lipay gyud asin. Gihimo ta nilang kalingawan nila. Happy magud kay sila kay sigurado naman gud nga wa nayro na nga magsamok-samok pa nila sa umaabot. Mao gyud. Og happy ra pud ko para nila. Doon na dito sa simbahan. Ay, mahilo na gyud in taon si Rona. Salamat ninyo tanan. See you sa reception, ha? Take care, everyone. Salamat ninyo. Hi, Angel! Hala, kagwapa ni mo, uy! Ay, asa na ba to si Richard, ha? Nira to din si Richard. Hoy, huyog na ko si Mervin. Rona, congratulations. Uy, hala, attorney! Congrats. Uy, salamat kay gakuyog yun mo. Uy, tatatay tamang patay pa sa... Kamu na? Kami na. Kamu na yun di ay! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.